Makaigsunan, bago pa lagi ang nisulti ang atong igsuon sa Catholic Defender, si Brother Carlo, nga ang Iglesia Katolika Romana, maogyod ang tinuod nga iglesia kining Iglesia Katoliko. Unya mga kaigsunan, bisan tuod was na mabasa sa Biblia, matud pa nila, ila lang gisabot. Pero diya sa Biblia mga kaigsunan, ato gyud ang mabasa sa Roma 16:16 na pagpangumustahay kamong mga iglesia ni Kristo. Nagyangkon mo sa mga Katoliko. Sa sakop sang Manalo, ila sa nagyangkon nga sila gina-gina. Ha? Pero wa may iglesyang Manalo. Mauna mga kaigsunan, nga ngayon sa Biblia, ako lang ning gilakpitan, pero ang akong topic ron, mahitungod lagi aning Hesukristo. Kaya kini si Hesukristo mga kaigsunan, sa kamay pa ni siya, dito ni siya nataw sa Bethlehem. Unya, sa Lucas 2:12, ngato ni siya sa pasungan na tao. Tapos pasungan sa baka ba? Unya, mingon man siya sa pagkadakunan niya nga sa balay sa iyang amahan. Matod pa niya nga sa balay kuno siyang amahan, daghag mansyon. Naibuong kung anong nataw man sa pasungan, nadaghan magagmansyon niyang amahan. Huwag ining kahatag sa iyong anak. Maubita mga kaigsunan, nga kining kasulatan, ato kining mabasang, ang panahon ng Hesukristo mga kaigsunan, nataw siya pasungan. Pagka wow kadlaw, gituli na sa siya. Gituli ni Hesukristo. Unya mga kaigsunan, sa Lucas 2:42, 12 na yang panuigon, nawa ni Hesukristo mga kaigsunan, nawala siya gikan nga namista. O sa tulo ka adlaw, nakitaan siya siyang ginikanan dito sa templo. Unya, ningon pag Hesukristo, nganong nangita man muna ko? Wala na Hesukristo, wa pa mo masayo, giinan niyang inahan. Nganiara ko sa balay sa akong amahan. Pagka maldito gining Kristo man kaigsunan, imo gyud masabot nga 12 pa na siya daan. Maldito gyud. Unya, sa buhat, sa Lucas 3:23, mga 30 anyang panuigon sa pagsugod na sa iyang buluhaton. Nagsugod na siya. Diha na to siya. Nangisog na. Nanghagis na to siya. Diha naman ni mao gini kaagi ni Hesukristo magkaigsunan. Unya, namatay ni siya. Kay lagi, malditohon lagi. Nya, bugtong sang anak. Bugtong mga anak. Bugtong man ang anak. Basta bugtong anak. Kuwan kayo na siya ka ng spoil. Spoil bitaw kay Hesukristo. Awara ka niyang binuhatan mga kaigsunan. Unya, namimo ni siya, pirmiro niyang ranggo yun siya, sa buhat 3:13, si Hesukristo nahimong sulugoon sa Dios. Kung siyang kaisog ba, gihimog sugusugoon? Nandito man. Unya, sa Hebrew City 21, nahimo na siya siyang pari. Lagi na sa Biblia. Hebrew City 21. Sa Juan 6:14, nahimo na siyang propeta, manang-anak. Lagi sa Biblia. Sa buhat 2:36, busa ang tanang nga tao sa Israel, kinahanglan masayod, nga kining maong Hesus, nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo, gihimo na sa Ginoo, diha sa nasikat. Sugo di ani sulugoon, nagkasaktas ang ranggo. Nga maugi na ngilngiga di kaagi ng Hesukristo. Unya mga kaigsunan, arin sa tas Ginoo, kaning original nga Ginoo. Kay sa Salmos 92, ang original gyud nga Ginoo, ang amahan man. Pure nga tong espiritu, wa man tong moagig tao. Salmos 92, ang Dios nga tinuod man walay sinugdan o walay katapusan. Mao gyud pure. Nya wa sa tumatao. Pero si Hesukristo doon na may sinugdan, doon ay katapusan. Yan nahimo sa siyang tao. Sa doon pa, duha ni ka Diyos mga kaigsunan, ang usa pure, ang usa sinagulag tao. Duha ka Diyos, di kay usa na Diyos. Duha ni sila, ang amahan di ay. Yan, mabasa man sa nito mo sa 1:5:20, Tito 2:13, nga dakong Diyos Hesukristo. Kanya, ug dakong Diyos Hesukristo, ang amahan magamay na lang ni. Maunay makadiferensya das Biblia. Unya, ang Ginoo gyud man kaigsunan sa Isaiah 45:19, ningon di siya mga ako ang Ginoo, nagsulti sa tinuod ug husto ang akong gipamahayag. Matod pa niya, matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong dili gayud mapakyas. Sa Marcos 13:31, mahanaw ang langit ug ang yuta. Lain sa klase si Marcos, mahanaw sad ang langit ug ang yuta. Pero ang
akong pulong dili mapakyas. Unya mga kaigsoon, daghan kay siya gipanulti mga kaigsunan kining Dios mga kaigsunan nga ang amahan ni Kristo sa Isaiah 65:17. Ang Ginoo miingon, kay magbuhat na ako bagong langit ug bagong yuta ug dili na hinumduman ang nangagi. Matubli magbuhat sa bago hangtod karon wa pa gyud kabuhat. Mugiro sa kayo. Lima gayto pila na to katuig diyan sulti. Magbuhat kog bagong langit ug bagong yuta hangtod karon daan lang gyapon ng gipuy-an. Wa pa yung kabago, may pag-SRP kay bago pang yuta. Digagi, diin ka nang lakwa ha? May plano pa kay SRP. Unya, mga kaigsunan, unya ingon pa gyud siya, maayo ang tanan na kong gibuhat. Ang tanan angay dawaton, uban ang pagpasalamat, ug walay isalikway, bisan kung sa. Maayo kuno tanan niyang gibuhat. Maayo ng lamok, na daghang kay nadinggi. Dili na maayo eh. Tanawa na, ang lamok, siya may gay mo na. Anong daghan mang nadinggi. Umayo pa ng lamok. Maayo ng uko. Nagsamok-samok naman na. Mas tilan ka kung sabot ano yung sulti. Ang tanan ko na niyang ibuhat pulos yun maayo. Unya, nagbasol may nun siya. Genesis 6:6, nagbasol ako. Nagibuhat kong tao. Kaya doon na may bungi. Musugan na may bungi. Si Moses na yungit. Si Moses yungit man. Nireklamo si Moses. Sa ginuusa ko ni. Ingon ka tanan ni mong maayo. Yungit man lagi ko. Si Aaron lay dada. Mo to si Aaron lay gidas. Ginoo. Mo speaking. Unya, kini man kaigsunan. Ni angkon kini man kaigsunan. Na kini yung Diyos lagi. Sa Hebrano 5:3. Kay huyang man si Jesus. Kinahanglan maghalad sa mga halad nga sunugon. Dili lamang alang sa mga sala sa katawan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Naagod ay sala sa Kristo. Pero unsa may depinsas mga tulisan, si Judas, ingon ni Judas mga kaigsunan, sa Mateo 27:4, walay sala si Kristo. Ingon na si Judas, nagpasol ako sa pagtugyan sa usa ka tawo nga walay sala nga maos Kristo. Kinsa ni sulting walay sala? Ang tulisan. Kakong pinatulisan. Di kung to ano yung wadisa. Kunya, si Dimas at ang tulisan. Si Dimas, sa Lucas 23:41, natos 43. Unsa may sulting Dimas? Tingon es Dimas, istas kining atong silot, angay kay ni nato. Matod pa ni Dimas. Kay kitang duha, sibo man sa atong nabuhat ka kasalanan, atong silot. Pero kini si Kristo Dimas, wag gini sa uslusan. Pagka ang nidipinsa mga may sala si Kristo, ang matulisan o kawatan, si Dimas, Judas, awala na. Sa atod pa, kini si Kristo, giangkon man yun, na sa akong kaugalingong mga sala usap. Maubitaw ito bautismo siyang Juan, kay ang bautismo sa buhat 22:16, ang bautismo hugas sa sala. Mahugasan kasi mong sala, pinaagis bautismo. Unsay paningkamot ni Kristo. Nagpabutismo gid siyang Juan. Si Juan ni balibat, di lagi ko. Pero ni Honghong mas nakasa lagi ko. Usang bisa nimo, nakasa man. Pasti lang gibautismohan na lang ni Judas. Aw ni Juan bautisin. Juan magbubunyag. Gibautismohan si Kristo. Tungod kay naa lagi siya ni angkon man siya nga sa siya. Nitugan man ginis Kristo makaigsunan. Unya, ang Ginoo lain sa style katong iyang amahan. Niingon ang iyang amahan man, higugmaan ninyo ang inyong kaaway. Mao sa isulti sa amahan. Hasta si Kristo day, si Kristo ni sulti, higugmaan ninyo inyong kaaway. Ang inyong kaaway, mao ang yawa. Nagipangutanan ako sila mga Katoliko, mga Baptist, mga unsa na niya. Sa higugma mo si yawa, sa dili, uy. Nasugod na Ginoo. Higugmaan inyong kaaway. Ang inyong kaaway, mao ang yawa. 1 Pedro 5:8. Nang may higugma gin mo yawa. Yung sa, di man may higugma, brad. Sa mga subos, Ginoo, di mo tuman. Mao bitaw na mga kaigsunan, nga kinayawa mga kaigsunan, mao gini ato higugma. Ang ano man, ang yawa mga kaigsunan, maurag yun ni gamiton sa Ginoo papangutana, kay ato maging mangutana ang Ginoo. Di ba? Kinsa may magkatugan dia, ang Ginoo, ato man mangutana sa yawa, wa man yawa mangutana Ginoo. Kanya si Jesus at, sa Mateo 4:8, gidala si Jesus sa yawa, nato sa taas kayong bukid, yano lang ni da. Nabao pa ni si Diyos, ganun dato na magyawa. Sa tod ba, kini gawon mo ning yawa. Yano na kayo magkaigsunan, busa magkaigsunan, dinilang kukutob, kay si Jesus gidala mas yawa, nagsalamat o may ngapon, tatlanan.